Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw no usab karon nga Lunes. Adlaw no usab karon dito Lunes mga higala no. Adlaw na usab karon nga Miyerkules, pizza 7 na kini mga higala sa bulan sa Mayo tuig 2025 no. Sorry mga higala ha, medyo nagjagol na ko gamay ang mga kuan ang kanang gitawag nato pizza no. Adlaw karon nga Miyerkules, pizza 7 na kini sa bulan sa Mayo. Aboy no, nagsugod na mga higala no, sa dili madugay sa Vatican time magsugod na gyud ang conclave no. Ang conclave nga diin managtigom ang mga kardinales no, 135 sila kabuok, tulo kabuok atong mga Pilipino, si Cardinal Jose Pablo Virgilio David, si Father Jose si Cardinal Jose Advencala o si Cardinal Chito Tagle no. Aduna sila 135 kini kabuok mga higala nga mga kardinales nga maoy mopili sa kining gitawag nato og bag-ong Santo Papa no. So muna nga padayon ang ato mga pagampo nga madali ra mga higala ang pagpili nila sa bag-ong Santo Papa. Abi na sa dili pa ato sa nga timbayaon usab ang ato ang talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apong mga kaigsuunan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Haya no. Kumusta na mo mga higala? Of course, ato di ay nga timbayaon ang atong mga lay ministers. Kumusta na ang atong mga lay ministers, no? Padayon usab nga ato ang pagtimbaya sa mga katekista, no? Medyo kuan jud kay mga higala ang mga seminaris, ang mga kuan karon, ang mga katekista. Unya nga ato po na mga seminarista mga higala, no? Nga na-assign sa mga kaparokyahan. Kumusta na mo mga brother? Ayan, no? Excited kayo nga to ang mga seminarista mga higala no, nga nagsugod na sila no. Nga ako diri nga seminarista si Brother Jimwell Sigis Barangay mga higala, kay ganahan kay siya nga mo bisita sa mga catechetical centers no. Hala no, may mudto na kanatong tanan. Abi no areta mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Manila Archdiocese announces new Radio Veritas 846 head no. Gipahibalo sa Manila Archdiocese ang bag-o karon nga matud pa CEO sa ilaha nga istasyon sa radyo, ang Radio Veritas 846. Siya mao si Father Roy Belien no. Siya ang mupuli ni sa ilahang kanhi CEO nga mao si Father Anton Pascual. Unya doon siya licentiate in social communications. Unya ni graduate siya dito sa Pontifical University of the Holy Cross. Unya kasamtangan niya director kini siya sa Archdiocese of Manila Office of Communication. Balita mga higala gikan sa Vatican ay conclave mga higala opisyal na gyud nga gibuksan karong adlaw ano. Human nga mat sa pila ka adlaw nga pagpangandam no. Ang opisyal na karong adlaw mga higala nga buksan ang conclave nga diin mupili na gyud ang ato ang mga kardinales ug bag-ong Santo Papa ug busa nanawagan sila karon og dugang mga pagampo. Mao kadtong higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga buhaton.
Abay no, arita manghigala sa atong Saint of the Day. Naboy niya ang atong Saint of the Day karon May 7, walay lain kung dili si Santa Rosa sa Venerani. Saint Rose Venerani. Natawo siya na atong tuig 1656. Niya namatay ni atong 1728. Kunya taga Viterbo kini siya mahigala. He organized a free school for girls and she opened in 1685. Na she organized the Venerani Sisters. Niya naabot sila sa US o elsewhere working among Italian immigrants. No? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Rosa Venerani. Hay na Venerani. Abi no adita mahigala sa atuang arinata sa atuang topic, no? Topic. Pangutana mahigala. Nganong angay mangyod, no, nganong angay mangyod manghigala ang likayan ang kahakog ug pagkaulipon sa salapi. Ayan, no. Pwede manghigala kung atong basahon sa Salmo 119 versikulo 36 matud pa dere, hatagya ako gugma sa pagtuman sa imong mga balaod kaysa gugma sa salapi. Ayan, no, grabe po yung mga pulunga manghigala, no. Unya sa Proverbs chapter 15 verse 27, kung manglimbong ka sa imong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang imong panay. Ayaw pagdawat og suborno aron dili ka mamatay og dali. Uy, kapuyaw pa sa ano higala. Sa Proverbs 36 chapter 23 verse 6, ayaw pagsalo pagkaon sa taong inot, ni magdinalo ka sa mga lamiang pagkaon. Ayan, no? Kaya matod palagi ang kining gitawag nato greed or kahakog is a poor man's vice. Ayan, no? Bisyo ang pagkahakog mo higala, bisyo kini alang sa mga kabos. So nga dili kita maghinangol, ha, mas maayo gyud nga andam kita kanunay sa pagpaambit, no, sa mga grasya nga atong nadawa. Do na bitaw pinailhan mga higala nga hilabihan gyud ka magyatago, no. Wala gyud pud ingon sa ingon nga dato kay magyatagon man, ug wala pud gyud sa ingon nga napobre, no, kay matud palagi bubuan man pud sa dugang mga grasya ug panalangin kay maayo malagi tawo ingon niya na, no. So muna nga dako kay nato nga pasalamatan ang Ginoo nga gitagaan kung matagaan kita niya sa bertud sa pagka manggihatagon. Hala, Mr. Cheng, kumusta na? Okay ra ko kay Father, oh. Very good. Alaing pangutana mahigala, unsaon manato, no, unsaon manato how to cope up anger. O yan, no, unsaon manato ning atong mapugngan kining akong mga kasuko, no, kay matod pa na ba sa Salmo 37 versikulo 8, ayaw kasuko ug ayaw kaligotgot, ayaw pagsubo ayaw pagsubo kay makadaot ka na. Sa to pa kining pagka masuk-anon pero may manghigala maaligot-guton baka ng mga dinumtanon ka dili day ka na maayo atubangan sa Dios. Ayan, no. Bino kung atong tanawon mahigala sa mga pagtuon sa mga ekspertos panglawas na medical experts, ang siging kasuko will reduce the capacity of the heart to pump blood. Sa to pa kung magsigi dai kuno kita kasuko mahigala, ang atong kasing-kasing maapektuhan ini. Unya ang iyahang matud pa kining kapasidad nga mubumba og dugo, no, mapugnan, no, madaot na nga adunay danger of heart attack. Yan, no, kuyawa na. Asa to pa kining taong sige rang gisapot, sige rang nasuko, may puruhan nga maigo siya sa gitawag nato og sakit kasing-kasing. Yan, no. So ayaw gyud pasuko-suko pero media. No, mas maayo gyud nga kanunay nga maayo nga atong buot. Ano nya usaon man nato how to cope up? Usaon man nato nga atuang matud pa manayanaya, no? Atong manayanaya
ang atuang mga kasuko. Number one is deep breath. Kung ana ka gani sa kasuko, no? Ginhawag lalum delphin. Ayan. Ginhawag lalum delphin. Ayan, no? Unya, keep away from the situation. Kana bitang sitwasyon nga imuhang nakasukan, no? Kana bang sitwasyon nga mo ay nakapahaling sa imong kasuko, palayo din ha, no? Kay madugay atakihon jud kasing-kasing din ha. Unya, keep in touch with your feelings and try to cool it down. Ayan, no? Kinahanglan nga ma-in touch gyud ta sa atong feelings. Unya paning kamutan gyud nato nga matud pa atong mapugna ng atong gibati. Klaro? Binudon na bito ko na ilhan mga higala nga kinibang siging kakasuko. Dali pong natigulang. Tingala ko higala, no? Pero kini wala ragi problema. Dalugay kayong matigulang, no? Parehos ko rin yung uban nga batanon pa kayong mga pagindaron pero perte ng kulanga. Doon na po yung uban nga gulang na kayong pagindaron pero perte pang batanon na. Ayan. Tungod ka na sa ato matod pa psychological behavior. Nga usa sa maka paggulang og dali nato higala mao kining kanunay gisapot. Ayan. Nahala na may muto na kanatong tanan, dinhin na lang o sakit ako ito higala ha, kay medyo daghan-daghan butang jutay mga buhatonon lagi. So sa ngalan sa itong Talahorong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato ang usab ng mga kaparian lukop Kabisanan Mindanao, ang ngalan usab sa itong Talahorong Obispo, ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka na ang Diyos nga magkagahong sanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.